Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Juan. Nakahaling kini og mainit nga panaglalisay sa mga Hudeo. Unsaon man niining tawhana paghatag kanato sa iyang lawas aron kanon? Nangutana sila. Si Jesus miingon kanila, "Sultihan ko kamo, kung dili kamo mukaon sa unod sa anak sa tawo, ug dili mo inom sa iyang dugo, dili kamo makabaton og kinabuhi. Ang mukaon sa akong unod, ug miinom sa akong dugo, may kinabuhing walay katapusan. Ug banhawon ko siya sa katapusang adlaw. Kay ang akong unod, mao ang matuod nga kalanon, ug ang akong dugo, mao ang matuod nga ilimnon. Ang mukaon sa akong unod, ug miinom sa akong dugo, magpuyo dinhi kanako, ug ako diha kaniya. Ang buhing amahan, maoy nagpadala kanako, ug tungod kaniya, nabuhi usab ako. Sa samang pagkaagi, ang mukaon kanako, mabuhi tungod kanako. Busa, kini mao ang pan, nga gikan sa langit. Dili kini sama sa pan, nga gikaon sa inyong mga katigulangan, ug unya nangamatay gihapon. Ang mukaon niining maong pan, mabuhi sa dayon." Gisulti kini ni Jesus samtang nagtudlo siya didto sa sinagoga sa Capernaum.